You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. This is Sugilanon's Extraordinary Stories by Ordinary People. And today's story is Feeling pogi kong mister dahil napapustisuhan. Ang iyang giingon kay, "Hi, please hide my..." Ay, gikuha di ay nato ni sa kuan sa Peso Sense. Gihapon. Shout out Peso Sense. Credits to Peso Sense. Ganahan mi dira sa mga story dira kay murag buang ang mga story dira eh. Naka-follow ko dira. Ana siya, "Hi, please hide my identity. Nagkakilala po kami ng mister ko na bungal siya. Wala pong pumatol sa kanya, kundi ako lang po. Dahil nga po, wala siyang ngipin." Bungal is bungi or Pangag. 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 Okay. Wala rin po siyang work kaya hindi po makapagpapustiso. Sa awa ko po, nag-ipon po ako kahit pa konti-konti para mapustisuhan siya. Ay, kasweet niya. Fast forward, ang gwapo na po niya ngayon dahil napapustisuhan ko na siya. Kaso ang problema ko natuto po siyang mambabae dahil gumawa po na po siya. Matabang na rin po ang pakikitungo sa akin. Kumbaga, lumaki ang ulo dahil gwapong-gwapo na po siya sa sarili. Gusto ko po siya hiwalayan. Total, di pa naman kami kasal at walang anak. Nagsisisi akong pinapustisuhan ko pa siya. Tama lang ba na hiwalayan ko siya? Gusto ko sirain yung pustiso niya. End quote. Kuya po ni Behana, eh. Gosh, Nakoy mga nakitang errors ani nga na story. Nga naman. Dili pa di sila kasal, mister iyang tawag. Oy, tama din, no? Oo, dili pa man di mo kasal di ay. Ay, basin, common law, whatever. Pwede. But you have no kids. Common law, gihapon. My partner. What about my partner? Akong partner. Aking partner. Mister, manilang tawagan na gyud sa magbuot. Day ka sa ilaha. Dili ko makabuot. Nag-ingon lang ko, error to siya. Oo, sige. Tapos, saan man na to ng pustiso? Para sa kuano, Moni ang buhaton. Moni ang buhaton. Biyain na siya, ayaw lang guba ang pustiso. Grabe pod. Nagmahay siya. Nga iyang gipapustisuhan. Grabe pod. Kay ngano, kanang, you gave it wholeheartedly as a gift. Tama ba? Tapos i-destroy ni mo. You're so petty. Nimkampi na punta sa bungal. Unsa man jud? Kanang gusto na doon nga hiwalayan. Murag kanagong mura lang nagkanang kantahay mag-uyab pa mo gipaltan nimo siya og sanina, brief, pantalon, mga ingana god. Ni pag magbulag mo gusto nimo bawion. Naay mga ingana nga tao ba? Naa. Kay daghan na sa tulfo. Nagatanong og tulfo sa una? Wala. Nagatanong og tulfo sa una. Kay kana kung wala milingaw, may gusto na mo kanang medyo petty na mga shows. Lingaw po tong tulfo sa una, lingaw to. Oo, gusto na mo petty na shows. Kanang dili ko nimo kailangan mag-isip na shows. Na may mga nga show good. Murag kani nga podcast ba dili nimo kailangan maguna-huna guys. Background noise lang. Background noise lang ni siya. Gusto na mo na background noise no kanang tulfo ana. Naadi ka nang mamawi og gamit pati t-shirt, pati brief, pati pero makasabot ko kung motor, kanang mga expensive stuff na magamit nimo. Kani pustiso di man niya magamit. Gamito niya. Gusto kong sirain. Gusto kong sirain. Pero ihatag na lang na, girl. Ihatag na lang na. Time will come na makarma man na imuhang, mister. Mister man tawag sa iya, ha. Time will come that he will be karmad. Oo. Kay nga kung imong bawion, and then imuhang gubaon, makakita naman gyapon siya og laing pustiso. I mean, somebody else can buy it for him. Wala na guro, oy. Huh?
Wala, may mo patol sa iya. Kung pangag siya, siya rin ni patol. No. Kung ni patol siya, I'm sure na ay laing mo patol niya. Siya ni patol, di ba? So, why is it impossible for somebody else to patol? Oo, bitaw pod. Somebody is meant for someone. Somebody is like destined to be with that person. Nabay uban no kanang after cheating mobalik gihapon. Ingana si Madam Poster. Kay Daghan maging ana. Uy, kapoy na gani ko ng mga ana ba? Nami ingana. Siya kay gusto man siya mo bulagi. Sige, go girl, you can find somebody else. Ang kuan manggod, ang kanang makakapoy manggod labi na pag friend nimo. Nga sige siya og kanang sumbong-sumbong sa imuha. Gikapoy na ko niya, gusto na ko siya bulagan. Nga ikaw kay good friend man ka, so syempre suportahan nimo. Sige, bulagi lang girl, naalang mi diri, ana. Support na kayo ka, and then bulag sila no. Nya after 2 days nagbalikan. Gikapoy na ko ana. Daghan kay kog na friendship over tungod ana, guys. Daghan kog na sorry, let me adjust. Dagan kog na taasan ako eh. Okay, dagan kog na kanang na chapwera na friend tungod ani ng mga batasan. Pagtarong ragud mo, pagtarong mo kuan, pag red flag, kanang grabe yung red flag ba kanang pula na gyud panit gyud. Nga na ka red flag gud gani. Siya mismo ang flag. Oo. Red. Dili gay walking red flag, running red flag yun ang inyong mga partners. Pagbulagan ninyo, make up your mind. Pero lisod ba ya? Dili ka ka-judge. Dili ka ka-judge. Easy for you to say, ana good. Oo, kay na may uban nga kanang tagaan na kog chance. Maski ikaw limo na kagikuan. Ay, tanawa tong Key and Peele na skit. Asa ato? Katong na sige lang siyang sumbong about sa iyahang kuan, about sa iyahang uyab nga kanang di na gyud kakausab. Tapos pagkakita ay tura na speak of the devil, nisulod na ang katong lalaki. Gwapo na kayo, pinaglow-glow ba? Ay okay. Nga ana-ana lang isa. Okay. Okay. Ana day siya sa ending kay gwapo di ay kaayo bantog ra magsige balik-balik ang kuan. What if pangit? Huy naboy yung mga ana ay. Kana grabe. Kanang dili na gani gwapo mo pay grabe binuang. Kadungog ko ana. Dagan kayo gingana guys. Ngano man na guys, kung kinsa pa tong mga dili gwapo, dili kwartahan, dili kanang provider, mga pabigat, mo pay magsig pang binuang. Ngano man na? Ego. I bet I can get this chick. Ana. Ana man na. That's their ego talking. Katol. Wala na ko ginatanan guys ha. Kana ba yung mga dili pud itsuraan nga kanang loyal. Tanawa ko, loyal kayo ko. Grabe. Oo. Grabe. Oo. Don't say that. Tanawa ko, dili ko kayo itsurahan pero bright kayo ko. Nag-init akong ulo. Pero dili pero nadyo mga dili itsuraan. Nga mo pay number 1 yung mang binuang. Pare anang bungal, kanang bungal pangag man na sa Bisaya. Pangag. Nga nakangipon ng gani ka, grabe na. Nambabae na ka. Kuyaw kayo ka, uy. Lain siya. Feeling pogi iyang mister. Daw be face reveal. So, kay now ano yan. Uy, kasagaran jud ana ba? Kanang mga naga-face reveal. O tayo mag-post sa Facebook. Grabe akong antos sa imuha. Gipaskwela ta ka. Gipalitan ta kag motor. Gipalitan ta kag branded na mga pantalon. Branded na mga t-shirt, shorts. Gipalitan ta kag iPhone 16. Ana. Niya pag i-post ba na along with the long caption, i-post pa biyag apil ang face. Niya makita nimo ay mo ni imong gihilakan girl. Mura ka tong bana ni Mikyat. Mao ba? Kinumdum ka sa iyang bana. Dili no, malimtanon kay actually dili man sa kalimtanon ko pero wala siguro ko nag-care mo na dili na ko ma-remember ang face. Ngano day unsa day ang no? Uy, da malahi sa tabi. Nakita lagi kog billboard ni fake Asha Bahado. Oo niya, wala pa dyan brand. Wala'y brand ba? Kanang, wala gawin product. Dapit. Wala ko talaga. Basta, tanawa rago ninyo guys. Kamo, kung naamang galing mi listener nga taga Davao, agi mo bahada diya sa paunahan lang sa Abrisa, between Abrisa and Durian Hotel. Sa may Regina compound. Naay kuan diha, naay billboard diha, nga wala'y brand. So, wala na ko na gets. Wala na ko na gets kung para sa asa tong billboard.
ang nakabutang na copy sa billboard kay unashamed unashamed confidence. Ano to? Kalimot ako. I forgot the copy, but it was, we were driving by. So, Ay, basig kuan na kanang katong nagpabuhat sa iyang ilong, basig mauna. pero dili, ang iya, no. The face was the old fake Ash. Wala ni mo gipicturean. Wala gani. We were driving by. Unsa di ko? No ba? So, hindi na ako na pag-picture. You were not quick enough. World star! Puk, dapat kay quick button sa imong Dili, dapat na kay meta glasses. Naman na, eh. Di ba katong Ray-Ban in collaboration with Ray-Ban katong ang imong glasses mo ay na ay phone na nimo. Kuyawa na, eh. Ginasuot na nila Mark. Kuyawa na. Murag kaila. Sila Mark? Sila Mark og Priscilla. Ay, di ay ba? Nakita mo tong kasa? Nakita mi tong kas-anay, ang event dito. Nakita mi gisuot nila ilang Ray-Ban in collaboration with Meta. I did not know that. Abot po. Dili ko sure sa features anang Ray-Ban na Meta features. Siguro kanang ambot, camera. Makita na sila sa kanang murag na projection. Mura siya kanang Apple. Mura siya Iron Man ba? Kanang salamin ni Iron Man ba? Kanang makita niya sa kilid. So, unsa may makita niya sa kilid? Mga information, may I help you? Information, may I help you? Ambot niya, Google or Facebook. Dili, no? I theory lang ni. Like, katay mo niyang Ray-Ban niya. Katay, nagtanong ko sa imo niya. Makita na ko imong profile. Kringkay. Ay, murag Black Mirror. Uy, ay Black Mirror. Na kanang pag anak nimo sa imong cellphone na hinuon to ilaha. Ang iyang rating kay kanang 4.5. Basta mga 4.5 ka mga elite. Tapos pwede nimo i-rate ang tao. Choink. Yan, nabanggaan lang kanya gamay. I-downrate na yun. Choink. Ay, kalain. Lain na community. Lain na society. Black Mirror? Oh my God. No, I don't like it. Oh my God, I tried you should watching watch. it. Don't judge me. I tried watching it. No, I tried watching it. Season 1. Ay, ang nosedive nasa season 3. Ano pa abdon pag season 3 ang nosedive? Pwede man ka mag-skip. Kay anthology man yan. Ganun pa abdon pag season 3 para maganahan ko. Dili siya pareha sa Game of Thrones. Episode 1 pa lang, I'm hooked. Pamili og episode kay lahi man og story per episode. Unsa naman taan ni? Uy, ato Tara ba? kato nosedive. Kato ganahan ko ato. White Christmas ganahan ko ato nga episode 3 man yata to. Still not watching it. Right now, what I'm watching is RuPaul's Drag Race season. Unsa na ta nga season ba? 17? Ako tanong ko White Lotus. Lagot kay White Lotus kay kuan ka nang kada week igawa sa no episode. Unsa na 4? Season 3? Ay episode 6? Okay. Wala po kita yata sa season 3. Oh. Mabalik ta sa tong topic. Malahi na ta oy. Ay, malahi. Napa isa ka topic. Ay, napa di ay? Gikan sa TCU Secret Files post. Ay kani ang mga Secret Files post dala ay mga controversial pug kaayo na. Ay, mao ba? Kana nga Facebook page. Ana siya. Itago nato sa pangalang Iya. Iya man siguro ng pangalan Iya. Ambot lang, tama ba? Bibi Mahal. Bibi Mahal. Bibi Mahal. Nag-post og screenshot sa ilang conversation. Sige, basahon na to. My current boyfriend has 2 jobs. Call center agent sa gabi and after shift, may food delivery job siya hanggang tanghali. Hindi niya sinabi sa akin na nag-issue pala yung company nila ng credit card sa Union Bank worth 150K. My God, can you imagine what I can do sa ganong pera? Murag ilahang kwarta na no. Murag dili utang. Naiintindihan ko naman yung part niyang gusto niyang magkamotor kasi nga nagfo-food panda siya. Pero sana sinabi niya sa akin, di ba? Girlfriend ako eh. Babawi naman ako sa kanya pag graduate ko in 2 years and I'm more than loyal sa kanya kahit sobrang busy niya palagi. Wala lang, sobrang nakaka-frustrate. Gusto ko lang mag-vent out. It's up to you, admin, kung ipopost mo to, at least nilabas ko sa loobin ko. We're still talking kung 1 terabyte or 256 lang na storage yung kukunin kong phone. Tinuod ni? Ay, kung unsa ang ato ang i-post diri sa Sugilanon, dapat we assume that it's tinuod. Mao ba? Okay. Hulo, tinuod ni siya. Oo, tinuod na siya. Tinuod ni siya, guys. For the sake of discussion. For the sake of discussion, tinuod ni siya. Napat siya gipang send na screenshots. Oo, nag-send pa siya og screenshot. Basaha si girl.
So, kung di ko pa makikitang may credit card ka sa wallet mo, di mo sasabihin sa akin na may credit card ka na pala? Magkano limit nun? Kakarating lang nun, di ko pa nagagamit. 150k po, pero gagamitin ko yun pang financing sa motor para di na ako nagbabike sa food panda kong work. Oh, yun naman pala eh. Swipe mo na din ako ng iPhone 16 Pro Max tapos mag-Mio ka na lang para may sobra pa. Moro to ang iyang conversation nga gipost. For the sake of argument, let's assume that this story or this submission of Iya's story is true. Not just clickbaiting us. Oo. Pero wala, dili na mo nagibot-buhat ha. Amo dyan yung screenshot, guys. Nasa ko, nasa TCU secret files post. Adto mo dito sa Facebook. Ato mo dito. Akong maingon, baga kag naw. Baga kag naw. Kaayo, Jud. Unta, no, ma-realize sa mong boyfriend, no, biyaan, Jud, dapat ka. As in, dili ni mo deserve, Jud. Be a single person. Bata pa ni siya. Baka marag bataon Be gyud a sa isip. single person forever, Jud. I don't think you deserve any love. Halo, grabe na. Intense kay ko. Murag 21 pa ni siya. Sa ako, managna ko. She shared here that 2 years na lang gagraduate. So, maybe around 19 or 20, yes, 19 to 21 years old. Probably. You don't deserve any love from this person. This person is a hardworking person. Your bibi mahal, your guy is a very hardworking person and probably loves you very much. Duha ka trabaho. Naningkamot. Kung dili man ikaw ang love, ani basin ng mama. Kay basing naluoy sa mama, nagapaningkamot para maka-provide sa iyang pamilya. Basin lang. Karon, ikaw, dapat, guys, basig friend ninyo ni, ing na nga bulagan. Bulagan, dapat dili jud niya deserve ay. Dapat single ni siya. Ang una pa jud niyang paliton kay iPhone 16. Murag ka-afford. Murag libre gani na kwarta kung dili, she's not mature enough for a credit card. Kay murag libre nga, wow, libre kwarta. She said it like it's free money. Kay ana siya, can you imagine what I can do sa ganong pera? Mo gani. She thought it's his money. And by his meaning theirs. Libre kwarta. Libre iPhone. Dili ka deserve og love, girl. If this is true, like, saan man yun eh, gusto ko magbulag na mo karon dayon. Naluwi ko sa lalaki. Napatay, Mike? Nanawa daw. Sige, pag-istorya lang. Naman. Sige. Kanang, saan man ni? Dapat natay kaila. Sa aning guy. Ayaw i-swipe. Ayaw na siya i-swipe og iPhone 16. Unaha imong motor para sa imong trabaho. Una nagabike siya para mag-food panda. Makakita ko kung nagabike pag mag-food panda or Grab. Ma-admire jud na ako ay. Mabilib ko. Garidos. Agabike na sila. Kaya wala man sila food panda or Grab. Naman na sila kanang in-house deliverers. Magaridos ko sa balay ba kay di motor sila niya. Na sila food panda o Grab nakabutang. So basig na sila built-in dito na naga-Grab o naga-food panda pod, no? Silingan siguro nila unsa ba? I don't know, pero pag magpagaridos may diri kay kanang wala joy label, basta nagbike lang siya. Nagbike lang siya. Kaya ako nakamoto. Kuya pod na asenso ang garidos sa among lugar. Basin kay branch man na, di ba? Oo. Kanang kung nay nagabike, ma-appreciate yun ako na ay. Kanang wala nila nakita ang bike as hindrance to their paningkamot. Like, ay, nabi uban arte kayo. Ayoko atika. Naadji atikon, naay ka ng mga arte kayo. Na uban nga, gusto talagi ko mag-Grab or food panda, mga play, mo ko motor, oy, mo ana god. Now you see, it's not gonna block you from doing anything. Okay, pwede man di ay bike. Actually, pwede siguro mag-roller skate. Wah, kuya, wala good ano yun. Saan mo pag-bit-bit kung I don't know. Please confirm. Anyone from Grab. Pwede siguro mag-skateboard, mag-roller skate, what else? Scooters. Longboard. Yeah, basig pwede. And you're just, katong uban no, kanang mga tapulan kayo, magsigirag ka ng higda sa balay, mga anak god, walay trabaho, nagsalig sa asawa, ang asawa nga babae mo inay trabaho, niya kamo higda-higda lang mo.
Kabalo Agay, na ko. sakit na kaayo ba? I'm not talking about you. I'm talking about that person that I know from that street. Dito. Taga dito na siya. Taga dito na siya. Kanang wala dyo'y trabaho. Niya siya pa dyo'y nagagunit sa sweldo sa iyang asawa. Ay, mo ba? Oo, siya nagagunit sa sweldo sa iyang asawa. Niya isabong. Oh. Hoy. Nag-update man di ay ning letter sender na to karong adlaw. Dili man na siya sa ato nag-send og letter. Pero Dili na anyway, siya what's the update? Kay gisenda niya ang Facebook page nga nag-post sa iyang story. Gisenda niya og update. Ana siya. Update. Ana siya. Not expecting na ipopost niyo yung story ko. Ang dami pala talagang mga inggit sa mundong to. Di ko na kasi kailangan mag-work tulad nila. Ganda lang ang puhunan. Paad po niyan. Thanks. Wow, wrong spelling imong thanks. TENKS. Wapa di ay Dili ni siya deserving jud. Ayaw ninyo uyaban ni mga nga babae di. Naay mas deserving di ang kanang babae nga kanang kung kamo gud ang lalaki nga kanang ganahan mo o kanang hardworking mo, niya ginatreat niyo yung girls as Disney princess, kanang pinangga kayo ninyo yung girl. Please match your personality to your girl's personality. Ayaw mo pag-uyabog brat. Kay kung maayo kay mga tao, hardworking, 2 jobs, tapos kanang pinangga ninyo inyong girl and etc. Dagan na kay mo gibuhat para sa girl ana pinangga kay ninyo. I-match pud ang inyong pangitaon na girl. Kato pong ingato pinangga pud mo. Ana ba kanang dapat align. Kung dili mo align, dili na magdugay. Red flag na siya. Kanang feeling sa babae, dili na niya kailangan mag-work. Kanang dili, not because it was your choice nga ayaw pag-work ha. Wala, di mo siya gingnan. Wala. It's her choice. And what you prefer is, maybe duha mo mag-work, pero ang gusto niya, dili gid daw siya mag-work. What if? Red flag na. Dili man magkasinabot. Red flag na, guys. Red flag na siya. Like, in this time, in this economy, how can anybody survive? No. Nobody. Pwede ra. And besides, why do you have to, like, work 2 jobs if she can also work the other job? O siya mag-food panda ang babae. Oh, pwede man. Pwede, uy. Ano di ay? Naa. Di ba, ka-remember ka? Nagubaan tagsakyanan? Naay mekanika. Ay, naay mekanika. Naay mekanika. Diri sa among subdivision, guys, naagyod mi tricycle driveress. May tricycle driveress diri. Dugay na kayo na siya ga-drive. Naapoy sa una pa hinuon to, wala na siya ga-deliver sa amuaran katong ga-order ko Lazada no. Ang nakabutang sa Lazada kay lalaki, pero ang matuktok sa balay kay babae. Ayo, Lazada po. Oh, di ba? Oh, pwede. Maulaw ka, girl. Girl, maulaw ka, uy. Baga kag now. Baga kag now. Kasi puhunan lang ang ganda. Sa ato pa, you don't expect, nagskwela pa ka. Wala na lang ta ka nagskwela if you don't want to work at all. Nag-influencer na lang ta ka. Kanang puhunan ni mo ganda. Or mag-sugar baby ka. Kanang mag-Ivana Alawi ka. Kanang mag-escort ka, mag-escort. Grabe po ng escort. Dili man siguro escort si Ivana. I think she's an escort. That's my theory. Hala, grabe! That's my theory. Grabe ang revelation karon ni Kringkay. That's my theory. I didn't expect that kind of theory. I didn't expect that. I was caught off guard. Basta gwapa nga nya makapalit og mga Hermes. Escort. Wait, what if all of that is from her earnings from YouTube? Sa bagay She po. has like 1 million followers, I think, or Sa bagay more. po. Grabe po si Kringkay. Uy, she a hater. Pero anyway, mabalik ta. Kanang ang babae ba, pag dili na nimo feel mag-work, kay ganda lang imong puhunan, nganong ni-eskwela pa ka, 2 years na lang gagraduate ka na, ayaw na. Nagkalas-kalas lang kag tuition sa imong ama o papa. Ayaw na og eskwela. Kay mahal ba yung tuition? Mahal ang tuition, guys. Tas gisayang lang nimo ang 2 years. When you could have started your career as an escort. Model. As an escort or an OnlyFanser. OnlyFans model. Oo. Instagram model. Pwede. TikTok model. Pwede. Ayaw nagdugaya.
karon na undang. Unya bulagi ng imong lalaki kay dili mo bagay. Hala nagbot-bot ko. Pero basta di I love siya sa lalaki kay si mahal ko. Di na mo lagi na akong ginaingon guys sa inyo ha. Mo na akong ginaingon sa inyo ha. Di ba nay ubang lalaki na dili magtan-aw sa kanang character ba? Sa character sa person like ang lalaki mo tan-aw siya sa babae, bahala nagmaldita. Bahala wala gatrabaho, tapulan. Bahala nonsense. Kaya nabuta sila. Nabuta silang ang level sa attraction is sa beauty, ang standard kay ang beauty. Sa beauty. So kung gwapa gyud siya, diha pa lang 100% hook na. Oo. Nalumay siya sa beauty. Oo. Murag si Nathaniel Blanc nalumay man na. Nalumay na siya. Sa blingi kasin. Kay dili biya ko gwapa guys, pero nalumay ko na kay bright ko. Bright ko. Gwapo pa kog tingog. Magbukanta ko, maluya siya. Mauna ang nakaluya siguro. Naluya siya. Mura si Neo. Ay, dili ko si Neo, guys. Dili ko patang uyab. Pero yung ba, di ba? Nadyo nga nga tao, wala nagtanaw sa naong. Basig nagtanaw lang na sila sa personality. Napoy ubang tao, nga wala nagtanaw sa personality. Nagtanaw sa naong. Tama ka. Nakoy friend na yung Nakoy friend na yung ba? Nga. Diba halag maldito kaayo ka ng bad boy personality. Okay. Basta na tattoo. Muna yung mga maluya siya ng mga naitattoo ng mga tao. Ay, mao ba? Kaila si Nathaniel Blanc sa akong pasabot. Naitattoo. Basta naitattoo, maluya dyan siya like, I want this man. Kuya, wag na dili siya magtanong sa naong. Lain po dugo, di ba? Apil package na. Kanang nabagay ang tattoo sa naong, kanang marag kisa pa'y good example sa kanang dagag tattoo niya, gwapo. Dalang nagaisip ko. Isip. Wala ako'y maisip, pero ako'y maisip na gwapong lalaki, bati og tattoo. Maroon 5. Maroon 5, si Ben Affleck akong giisip po. Si Ben Affleck. Okay. Diba? Yung anak, guys. Naay gwapa, bati og tato, si Ariana Grande. Kita ko sa yung tato siyang mga kamot. Bati naman guys siya, guys, karon. Ambot na, unsa na siya, na-addict man siguro na siya, naman siguro na siya ka ng bisyo. Ano ni mo? Na siya bisyo, guys. Yun na, dili na mawala sa fame. Pag famous person ka, dili mawala sa imong circle, na adyo yung mga addict diya sa imong palibot. Mag-Biz Academy na maybe. Sige. Mauro to guys, ang mga reaction. Wala na may advice. Dili gini advice kay reaction naman eh. Dili. Biz Academy. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is na brother. Oy, guys, for your information, ang kaning na brother na word or brother, 2025 lang ni siya namugna. Or 2024, I don't know when exactly this sprouted in our modern society. Pero basta bago lang gini siya na. Karon pa nako na nadunggan 2025. Yeah, basin gikan late 2024 then to karon 2025. Ang nagpauso ani, credits to Chris Briand. Dili na siya Chris Briand. Last time nami episode about him, ingon mi Chris Briand. Kato naganta sa with you. Pero ang actually ihading name is Chris Briand. Mo na yung pagka-pronounce sa iyang sariling name. Briand day na. Siya mismo na-pronounce. So, thank you for that education. Anyway, siya ang nagpauso ana. Ang meaning ana, it's a slang. Of course, it's a slang kay na brother meaning from the English root word brother. Kay wala ko kabalo jud ha. Brother iyahang tawag siyang sarili. So I was assuming that people are calling him, that's a derogatory sa iyahang na brother man ni siya. Uy. Pero siya di ay ang nagpausoan ang word. Murag gikan sa iyahayas. And it means napas mo human na buang. Na brother ba napas. Dili siya basta-basta na gabito nimo like na brother ka or kanang meaning na buang ka no. It has to be napas mo usa tapos nabuang. Na kabalo ibis the academy pud yata nato ang napas mo.
Ayun. Kasabot mo nang napas mo, guys. Basig wala po mo kabalo. Nalipasan ng gutom. Oo. Nalipasan ng gutom. So, dili ninyo basta-basta magamit ang word na brother, basta wala siya na lipasan o gutom or nakaskip og meal. So, dapat gabiton lang na siya. Di ba may term din na buang na na-obsess? Ang term na brother is nabuang na insane. Crazy. Like, wala dito. Gani, mo dyan ang meaning sa na brother, na insane. Pero dili nimo siya dapat gamiton in any kind of conversation unless ang imong pasabot kay napas mo sa siya tapos na brother. Dapat niagi sa siya kapas mo. Lisuda i-explain guys, uy. Basta niagi sa do siya kapas mo, bag-o na buang. Mo na ang meaning sa brother, na brother. Pero kung mali i-comment sa Spotify, YouTube, or Facebook. Yunan ko nimo. Ay, yunan to ko. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Unya, maura to guys. Ngit-ngit na ba ya? Ngit-ngit na kayo. We are so ngit-ngit. Buti na lang namin mga laptop light. See you next time!